there is atong programa niya. Mag-isgot ang nga Sunday masadning ato ang pahuway nga di man Sabado. Amo ni resulta kay nabanhaw man ang atong nalangan ko kay gagama pa kog vlog dayon. Nagsimba pa pod mi. Purbida ning vlog na to. Naraman tatang nahuman og simba niya namahaw pa din pagkahuman sitting pa tadre dugay-dugay sad no di man kuan sige na lang at least nga nara gyapon ta kasaba-saba aning social media platform na to karong buntaga walang pila kay maanadra naunsa man itong background nga nagdoble naman mayong buntag Domingo brother happy Easter Sunday ha moro ng adlaw nga di nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. That is the reason ngano ang simbahang Katoliko Domingo naman ang ato ang kanang ingnon talang Sabat sa rason na mga sukintig paminaw nga Domingo nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. That is the main reason. Okay, happy Pagans Day bro. Tuwa na. Asa man na mabasa sa Biblia nga Pagan Day? Ang Sunday is Pagan Day. Asa man na? Kamiyon ka nagsimba mo kadlaw. Naman na sa Biblia ang Diyosan. Kanang imuhang Saturn Day. Asa man na? Ragaduda na dito ano ba? Asa man mabasa? Abe, kanilang. Happy Easter Sunday kay Brother Eddie Gira. Asa man na mabasa kanang inyong greeting nga Happy Sabbath? Sige. Ingon mo nga, dili mabasa sa Biblia, dili na tuuhan. Asa man na mabasa Happy Sabbath? Sige daw. Namingon siya nga, Brad, kuan man, kanang, namas, sus porbida. Ingon siya nga, Happy Pagan Day. Asa na nimo nabasa nga ang, kanang gitawag na tuog Sunday nga, karon kasulugan na, ispigan na siya. Diin man na nimo nabasa. Sa Biblia? Unsa nga verse sa Biblia? Katong tanaw na. Unsa nga verse sa Biblia? Katong lantaw na to na diri ba? Para fair play atong laban diri. Sige, asa man? Asa man na mabasa? Kaya ko naman jud ko'y mabasa sa Biblia ana. Nga kanang ang Dios nagrepresentar og adlaw. Asa man ang imuhang Saturn Day dia? Kay kanang mga ngalan-ngalan na Sunday, Monday, di man akuan. Ngan man na sa kining gitawag na tuog sa Dios. Karon ang akong pangutana, asa man na sa Biblia mabasa? Ako, basahan te kag Biblia ha. Kaning nailugo sa Seventh Day Adventist kaniyo. Basahan te kaniya nailugo sa Seventh Day Adventist nga Biblia ni ha. Kaning gitawag na tog Holy Bible, the New King James Version. Nailugo sa Seventh Day Adventist. Naa sa Salmo 84:11. O sa may giingon dire, basahon niya Salmo 84:11. 84:11. Ingon siya pagano kunong adlaw karon kay Easter Sunday pagano way nahatag nga ebidensya. Muhar nang hunahuna. Tanabi to imuhang lula nga sa badistan ang uros. Rason epektibo. Mo na resulta sa mga nailad na ng inyong mga watuat mga puto, bingka, init pa. agoy Di mabunyagan din ninyo. Sulay ragon mog krusada anang inyong pagtuog na bay magpabunyag ninyo ana. Ano ra Katoliko ba nga mabutala mog microphone des daplin magsangya mo sa inyong pagtuog. Nabay mo daw ninyo. Brad nakasabot yo ko Brad pabunyag nako. Wala wag kay siguro mang nanaw ana. Before na nyo buhaton yung krusada doon na po mo'y gitawagan na groundbreaking. Subay-subayin to mga balay-balay. Then after ana nga maghimo na mo krusada patunghaon tong inyong mga gibisitang balay. Wato ninyo Family Healthy Lifestyle Seminar. Then bayran din yung mga kwarta. Kay suhol ko nus kahago. Ilay ibaya dire sa mua. Nga nagkrusada dia 100 ang gabi Pagkumpleto nimo ang upat ka gabi mo to iladre 500. agoy Anong rason? Kay di mi gustong mahago mo, masayang oras mo nang bayran na mo. Inana mo mamalit mo kalag.
Dito sa sitio Israel, nagkrusada ang Sabadista, gipangbayran ko og 170 ang mga tao dito, mga bata 100. O yung tao to isa, usam ni relihon ng negosyo man. Agoy! Na, may gidangat ani. O, be atong tanaw ni Salmo 100, asing to. 11. Basahan ako ha. For the Lord God is a sun and shield. Sun adlaw. Karon asam na imuhang Saturn de. Ha? Ham na imong Saturn de. Be basahe ko. Waya mo. Yamingon pa ka nga happy kuan. Happy tawag aning ni ang pigan di. Ayay. Gaduda na jud ko nimo ana ba. So, unsa man jud? May mabasa ka ba diha? Way mabasa. Way mo nang undang na lang og pamakak. O napalain pa. Malakyas kapitulo 4 bersikulo 2. Masahon na to ni ha. Kanira gyapon na gyapon logo sa Seventh-day Adventist. Oh, ihatag na nang imong gibida. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw ng ikapito. Wa ko mangutana gipanalanginan ba? Ang akong pangutana asa mabasa sa Biblia kanang imong pigan ang Sabado o ang Domingo. Kay mao kana imong ingon. Malakyas kapitulo 4 bersikulo 2. Sa may giingon diri ha. Diya basahon nako 4:2. Ingon man ka nga san matod nyo san God ora. Tanaw na ko niya kapitulo 4 bersikulo 2. But to you who fear my name, the Son of Righteousness shall arise. Kinsa man tumanan na na. Ona dia so harita ang Dios nagpahuway sa ikapitong adlaw. Tay problema na kay ingon man siya nga mo pahuway sa ikapito adlaw. Muna siya ginagpili nga ikapito ba mo pahuway, ikaunom ba ikalima. Pero ang pagpili unsang adlaw himong ikapito yahan nas mga Israelita. Kung pili sila Domingo ilasad na or Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ama na mabasa Nehemias 9:14. Mao na kay gipili sa mga Israelita kay diha sila nalingkawas sa mga kamot sa Ehiptohanon gikan sa kaulipnan. Muna resulta nga nagsabat sila Sabado, ilang gibalaan ng Sabado. Imo nilang Independence Day. Ano sa man ta natubo sa atong Ginoong Hesukristo adlawng Domingo? Kay gibuntog niya ang kamatayon nabanhaw ang atong Ginoo. That is why kanang giingon sa inyong Alpha and Omega, Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Redemption sa mga adlaw gitubo sa mga Kristiyano. Di ba Domingo? O sam di adlaw na. Dinami katarungan mo bitan ang footnote sa Biblia kay paborito jud kay nila ning basahon ning Biblia sa Kristohanong katilingban. Ipamugos pagpatuo ning mga footnote. Atong basahon Genesis 2. Gibago ni Jesus kining pahulay pinagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado. Mao man gani nga gipili sa mga apostol ang Domingo isip adlaw sa katiguman sa mga Kristiyanos. Samtang Sabado gilain alang sa mga Hudyo nga wala motuo ni Kristo. Di ka makakwestiyonan ning Biblia ha kay matod pa ni Alan Alperes, debater sa Seventh-day Adventist. Ang Biblia ang wala imprimatur, bugos na siya. Agoy! Kanina ani mga imprimatur mong Biblia. Sige asa na imuhang Happy Saturday mabasa. That is why miingon ang Katoliko Happy Sunday. Nga naman, Salmo 118:24, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Usam ng adlaw ang mag-rejoice tag mag-aleluya ta. Adlaw Sabado nga gitawag na siya Black Saturday kay dito ang Ginoog naslubnganan. Or adlaw Domingong nabanhaw siya. Di ka malipay ang sa Domingo adlaw nga nabanhaw ang Ginoo. Magulguol kag imo da. Lain pa footnote, Exodo 20. Basahon ako. Sige. Nasayod ta nga si Jesus nabanhaw sa adlaw nga sunod adlaw sa pahulay. Mao nga ang mga apostol nga nakaamgo nga ang iyang pagkabanhaw magbukas og bag-ong yugtos panahon.
ilang gimugna kining adlaw sa Ginoo, ang Domingo. Isip adlaw nga gibalaan sa mga Kristiyanos o adlaw sa pahulay. Tanawa ang unang Korinto 16:2 og Revelation 1:10. May mga tinuohan karong panahon na nga buot gyapong mosunod sa adlaw sa Hudyo. Buot mosunod sa adlaw sa mga Hudyo. Nalimot sila nga si Jesus ug ang mga apostol may otoridad usab sa paghubad ug pag-usab sa mga balaod ni Moises. Tanawang Mateo 5:27-28 ug ang 31:32. Mao nga ang mga Sabadista ngayon magbantay sa mga saad sa Biblia. Galacia kapitulo 2 bersikulo 2, kapitulo 5 bersikulo 4 ug Kolosas 2:16. Sa kabaguhan karon nga ang mga mamumuo kinahanglan makigbisog aron ng Domingo ilhon nga adlaw sa pahulay. Sa ato pa walay trabaho. Tingalig kadtong nagsige lang og trabaho bisan sa Domingo wala makaamgo sa kamahinungdanon sa pahulay alang sa atong tawhanon ug Kristohanong kinabuhi. Kanila sa mao na ang pag-abot sa New Testament naay footnote sa buhat 20 karong mang nag-ingon lang Katoliko ra may nagbalhin anang Sabado padong sa Domingo. Orong ngay mingon kag Katoliko ra. Basta mayon kag Katoliko ra na jud nay kauban kinsa man si Kristo gyud nagbuot ana. Naman na San Mateo 16:19 idilis yuta idilis langit itugot sa yuta itugot sa langit. Unsa gibuhat sa mga unang Kristiyano sa footnote aning Biblia tanawa ingon dili aksidente nga miingon si Lucas nga nagkatigom sila sa unang adlaw sa semana. Sanglit ang mga Kristiyano milain man sa mga Hudyo. Gilisan nila ang balang Sabado sunod nga adlaw. Ang unang adlaw sa semana ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus usa kini kapagi sa pagsangyaw nining pagtuo. Klaro kay na. Nga maingon pa ka nga tawag aning Sunday iyas pagano? Gano? Unsa may giingon aning imong amigo mi ano? Ngaya ko no Sunday ning pagano. Unsa itubag mo ni? Ako katubag in your dream. In your dream. Unsa giingon? Alado. Unsa man ni laban ni mong pastoro? Kuan ko no. Takaraman mo. Naa ba kay ebidensya? Wala agad. Saon tama na? Tagay kog sitas Biblia. Sama ni? Sabot ni mo, wala ko kakuanan ni. Okay, sige. Agayin ako kanang sita sa Biblia asa mabasa kanang imong Happy Sabbath. Happy Sabbath ha, nga greetings ninyo. Nga pagpili sa Dios sa ikapito yahara sa mga Israelita. Nasa kuan Nehemias 9:14. Basahan ang Biblia nimo. Nehemias 9:14 na. Basahan na to. Nehemias 9:14. Ingon diri basahon na ko. Wala na aware. Niya. Nganong sa 13 tatras. Nanaog ka dito sa bukid sa Sinai og misulti ka nila og yatagan mo sila balaod. Siya nagatag sa balaod ang Dios. Og gisugo mo sila pagtamod sa adlong igpapahulay. Pinaagi sa imong alagad nga si Moses, gihatagan mo sila sa imong mga balaod. Si Moses adunay katungod pagpili unsang adlaw. That is why gipili man na nila Sabado ilahan ng bersyon. Ayaw pagapil-apil kay in the first place di man jud ka Hudyo. Igo ta sa Revelation 3:9-2:9 aning kalakihan ron. Ano resulta? Footnote sa Biblia ha? That is why naay mga version sa Biblia nga ang Revelation 1:10 Domingo gi mabasa ana. Di gyud Sabado. Why laing version mabasa ang Sabado na Domingo gi mabasa ana. Mao bitan ang Happy Sunday, biblical. Basig mo ingon, libro ra man ninyo, inyo man ang Biblia, aritas Bibliang ang librong Sabadista. Kaniya sila nga anong nimba-nimba mo Domingo basahon na to ni 108 sa librong Almost Forgotten Day ni Mark E. Finley. Ingon,
Does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Awa, saan ako ha? Answer. It is often stated that the disciple of the early church kept the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. Ha? The Bible teaches clearly. Syaro. Oh, karon yun siya balhin nyo. Constantino balhin. Tanaw na to kinsay gabalhin ani. Ha? Dire matod pa sa ilang libro. Tanaw na to ha. Are atong basahon ni sin 258. Yeah. Sa maning atong kuan mi. Basahon ako ha. Ang katong debator ninyo si kuan? Si katong isa ba atong gidebate nako? Si nalimot ko nga na oy. Tong mingon siya nga nasayop ning libro ha. Tunay miss petition. Resulta sa mga why mando sa Holy Spirit nasayop. Basahon ako ha. Apan ng unang iglesyang gimandoan ni Hesukristo o giniyahan sa Espiritu sa Dios. Jimboy to, si Jimboy. Itong akong kadibate. Maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Bosa ato na karong gibalaan ang nahauna. Dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan og karon mao ang adlaw sa Ginoo. Wagid sa katingugan ni Ditsoy. Kagibasa man niya siyang libro pod. Naman dyan sa kumipis lang. Sa na-miss quote. Nasayop ni. Sayop. Warahan yung libro nasayop na. Iyon ka nga. Pigande ang Sunday. Gidawat ba anas Ginoo among pagpahuway Domingo. No. Basahon ko na yung libro ha. Page 259. Apa na mga Kristohanon sa nangaging kaliwatan nagbantay sa Domingo. Naghuna-huna nga sa ilang paghimo niini nagbantay sila sa igpapahulay sa Biblia. Ug aduna nay mga Kristohanon karon sa matag iglesia lakip ang katilingban sa Romano Katoliko nga matinud-anon sa ilang pagtuo nga ang Domingo mao ang igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Gidawat sa Dios ang ilang pagkamatinud-anon sa katuyuan o ang ilang kadungganan sa iyang atubangan. Gidawat na rin sa Ginoo niya ikaw magingog wa. Ato'y katawanan kay ring magasin sa kuan sa kanang ni ang Seventh Day Adventist. Basahon ko tong ilang magasin diri. Mo na resulta nga Happy Sunday na banhaw ang Ginoo. Mabitaw ning giusab na sa simbahan ang tigom sa mga apostol. Mabitaw na. Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. We met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Adlang gibuhat alang sa tao. Dili ang tao adlang ipapahulay Marcos 2:27. Agi atong tinaw na imong Marcos 2:27. Manakapasar imong Marcos 2:27. Kung original nga Griego imong basahon na dili na panta anthropos rana. Bot pasabot naka-refer na sa tao dili tanang tao. Sa nga tao ang kaistorya ni Kristo dia dili mga Kristiyanos, mga Hudeyo. Pag-ingon nga ang adlaw gipapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw gipapahulay, it refers to sa mga Hudeyo, dili sa mga Kristiyano, dili sa mga Hintil. That is why kung imo nang tagag analohiya para masabtan ta, ang sapatos gibuhat alang sa kayuhan sa tiil, tama? Wala buhata ang tiil alang sa kayuhan sa sapatos. Therefore, kitang mga tao kay gibuhat man din ang sapatos alang sa kayuhan sa tiil, natay katungod mo pili unsa nga brand nga sapatos imuhang paliton og suoton. Fila, Nike, Adidas, Puma noon. Di ba? Lacoste. O guban pa mga brand sa sapatos nga imong pwedeng suoton. Therefore, sa samang pagkaagi, kay gibuhat man dahi ang adlong igpapahulay alang sa tao. Wala dili alang sa tanang tao ha, alang sa tao. Therefore, ang tao,
dili man ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Therefore ang tao naasay katungod pagpili gun sa iyang imong adlaw igpapahulay. Version sa mga Kristiyanong Domingo kay nabanhaw man ang atong Ginoong Hesukristo. Dili man namingon nga adlaw ra Sabado kana inyong basahon nga bosa ang Ginoo gayod sa adlaw nga bisan sa Sabado. Latin na Vulgata. Refer man na sa Sabat, dili man na sa Saturday. O karon basahon na ako diri ang the easy to read version nga Biblia, Mark 2 chapter 20 chapter 2 verse 27 to 20. Tanawa. Then Jesus said to the Pharisees, o Pariseo ang gingnan ni Kristo. Ha? Oh, the Sabbath day was made to help people. People were not made to be ruled by Sabbath day. So, the Son of Man is the Lord of every day, even the Sabbath. Kada adlaw. Yumingon ra kag Sabat, Domingo, Sabado. So sa ato pa Hudyo ra day ang tao. Katong kastorya ni Kristo. Way labot na karon kay wa jud ta tanan tao kana kumbati na. Tao ra may gingon. Di man na plural. So atay labot ana, Hudyo ang gistorya ng Kristo da. Sa may gingan niya. Pariseo day ka. Taka-taka ramang ka. Anang pulo kasugo kinsa gitagaan mga Israelyetang naulipon sa kamot sa Ehiptohanon. Naulipon mo sa kamot sa Ehiptohanon para mag-apil-apil mo ana. Kadang-kadang ko nang nasa Deuteronomio 5:15. Basahon nato niya. Hinumdumin ninyo nga ulipon usab kamo didto sa Ehipto. Kaning kamo apil ang Seventh Adventist General Conference ne? Magapil-apil na noy. Hinumdumi usab kamo. Ulipon usab kamo didto sa Ehipto. O gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Pinaagi sing gawon kaning term kamo apil mo ana. Uy labot ana oy. Mga Israelyeta ra bosa gisugo kamo kinsa man ang term kamo apel mo ana adyo mo labot ana wa pa mahimugso si Ellen Goldwhite ana gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw ng igpapahulay wa jud mo labot sa gisugo ang inyong gibuhat bisag dili kamoy gitagaan na ng balaura gisugo nag-apil-apil nanirok-sirok ramo mura ra gud naging nani senaryo ha ba. Bosa gisugo kamo taga Bohol nga diha pag-prepare mo kay diha ang natkon diha ang National Convention sa Catholic Faith Defender mag-apil-apil na taga Davao nga wa man nilabot. So karon ngano niingon man ang pulo kasugo bisan ang mga dumulong mo apil. Of course kung moadto ka didto mo apil ka silang balaod. Samang pagkaagi, kung Catholic Faith Defender ka mo, ato ka sa Bohol, maka-apil juga. Anang magpagpalahi ka. Pero ayaw ka-apil og sa ulog natkon sa imuhang lugar, kaya di man ka Bohol. Kuhaan mo akong senaryo? Haluyan eh. O karon, ingon-ingon mo, Happy Sabbath. Asa man na mabasa sa Biblia. Ninar kang kinoment-comment diba? O pa dyan kayo nahatag. Diba? Kanang giingon nimo nga sa to pa Hudyo daday ang tao. Karon, dili karon na naka-repair. Sa una ra na. Imo mo nagkaron ingon si Kristo karon na. Abis ang pagilitok na ni Kristo karon. Nahitabo ba rin na karon nga man? Pagka na lang. Imong theology, tontology ang naibawan. Unsa may rason? Unsay rason ngano ang mga unang Kristiyano unang adlaw sa simana may lang tigom? Ingon ni Alben Sanchez, meeting. Unsa may gimitingan? Basta meeting. Uy, Ginoo ko basta meeting ko no. Agoy! Dili na yung ana. Basta meeting man daw. So, bote pasabot, ayaw mag-apil-apil anang mga wa mo'y labot. Mura na senaryo ha ba? Gisugo kamo. Repair sa usa ka nasod.
Ang Pilipinas ang gisugo. Ayo ka pila-pila ng dili kakuan. Naunsa may nuuning tawanan eh. Oh. Ha? Diha na gapo na naman gani na pulo kasugo na piki. Naa ng pulo kasugo. Watay problema ana. Gihatag na ni Moises gikan sa Dios. Ang gitagaan na si Moises. Asa na gihatag sa Mount Sinai. Kisa gitagaan ang mga Hudiyo, ang mga Israelita nga naulipon sa kamot sa mga Hiptohanon. Apil-apil ka na magilabot. Ha? Buot-buot mo kagsabot anang Marcos 2:27 pangutan na nabay gingalan diya nga para na sa mga taong Hudyo. Ibasaha ra go nagkontekst. Tiwasa ba di ka nara kag ungot-ungot anang 27. Ayaw kabot nga. Buot-buot naman ang imong sabot ana. Huy naa may nami ko ana tanawa oh. Ayay. Atong basahon ning ilahang Alpha and Omega before ta mo kuan yung sa buot-buotan ng imong sabot o tanaw na to nila libro. Anya. Ay ning klaruho na to ni kay ingon si Dudong, buot-buot ra ng imong sabot, dili na buot-buot libro ninyo. Ako basahon na. Oh, karon tagai ko og libro sa Seventh Day Adventist nga naamoy katungod mo sabot sa Biblia. Di, libro ninyo ha. Anay libro ninyo Alpha and Omega oh. Sigwa ka ani. Oh. Basahon ko ni, page 89. The Roman Church, unsay nadungog nimo? Roman Church reserves to the clergy the right to interpret the scripture. Naay katungod mo interpretar sa balaang kasulatan. Muna kayo pagsupak-supak kung mag-interpret ni aning libros Biblia. In the first place kanang inyong giingon. Kamu amo ng libro. Kami dapat mo explain na kami mo pasabot dili kamo. Yes, tama man na. Kami dapat mo explain na kay amuam ng mga libro labi na particularly na ang New Testament kay nga naman Catholic letters na. Garanti ebidensya nga Catholic letters na. Basahan pati ka dire daghan kay kong libro ana. Ay. So, nya usam na nimo. Karon ato basahon na para kompleto gid ang imong pagsabot di kay mamutol kag guan. Ngilad pa sakpan gyapon. Ayaw. Sige. Nabay Hudyo. Naa. Di basahon nako. Nabay Hudyo tubag naa. Basahon nako ha. Pangutana may tungod sa adlaw igpapahulay ang title ana. Wala man ninyo basaha. Sana na kadlaw igpapahulay nahiagi si Jesus sa iyang mga tinunan. Ug ang iyang mga tinunan sa kaumahan sa trigo. Adya. Samtang naglakaw sila ang iyang mga tinunan nangutlog uhay sa trigo. Nga sila kuan ba ana? Igutom siguro. Bosa ang mga Pariseo nag-ingon kang Isus. Tanawa Pariseo lagi. Hindi mo mga hangod yo. Tanawa ra. Supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinunan sa adlawng igpapahulay. Nakasupak gid ang mga tinunan sa matas mga Pariseo. Kay balaan kay na para nila ng adlaw. Bisan gani mag-release kag force ya di gina pwede. Bisag pagpangaon dili gani pwede. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga tinunan, misulod siya sa balay sa Dios og mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo ayo pataka-taka ram sa gadiha. Basahon na tong tibuok konteksto ani para dili na kasigig pangutanan. Ang kaistorya ni Kristo ani Hudiyo, mga Pariseo. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga gihinalad. Apan si David may kaon niini og siya og iya paganing gipakaon ng iyang mga kauban. Amo ni ha. Diya, basahon natong sumpay 27. Ugo niya mingon si Jesus, ang adlaw ng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Kinsa man ning taong gitumong dia para na sudyo. Kaya ang konteksto na ang kastura ni Kristo
sa ang mga Parisiyo man alang sa mga Hudyo. So wala labot ng Kristiyano ana, kay labot pa wala buhata sa mga apostol katong pagpangutloguhay ug wa makasupa ka mga apostol sa balaod sa mga Hudyo. Wa naman senaryo. O bitaw maingon si Kristo diri apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Kaklaro ana. That is why naay version ng tao pagpili unsa yang imong adlawng ipapahulay. Mo mga apostol ug si Kristo wa mo sunod sa balaod sa mga Hudyo. Nakuha nimo? Mo na senaryo da. Munay man yung mga theology o manay klaro. Theology, tontology man na. Pagpangilad ng mga tao. Tanawa inyong nailad. Asa may Hudyo sa atros kag basa kung tibuok nimong kumpleto ng istorya diha. Ang kaistorya ni Kristo diha mga Hudyo Parisiyo. Supak yapon ka. Ngayon ka gyara kas 20 city mo ungo, toy-toy re kag pang sabot. Sige, tawag. Isa pasudla ko kay istorya ta. Tawag. Panahog. Ako'y matawag nimo. Unsa man kag daginot ka nako dere. Abi pa lang VIP na jud kay ka nga pagkaklaseng tao kay tawag-tawagan na gidaginot jud kuan. Sa asa na to man ginoor kang Constantino, lahi man tong ka Constantino, civil sandilo man to. Man to ecclesiastical, civil man to. O nya base pa gyud sa inyong nasudnong balaod sa Domingo nga libro, ni sunod ras Constantino sa mando sa kadagkuan sa simbahan. Usab tong kadagkuan sa simbahan, mao tong Kristiyano nga diin siya nakonverter. Ug asa to nag-ugat sa mga apostol. Pagtuon sa inyong libro. Usab din yung gitunahan. Nagumsad rin mo ng kalibutan na. Letra por letra sa tawag anini ang 27 wala may gimension pero kinsa maning gibuhat alang sa kinsa maning taong giingon atras ka. Ibabawaan nimo ka istorya ni Kristo dia Parisiyo. So nakariper nas Parisiyo. May mo tana pa kag nabay Pinoy nabay Hudyo dia. Binuang. Imo laging theology, tontology. Dili lagi pasados Biblia. Naabay Hudyong ginganlan. Let verbatim wala, pero atras ka sabta. Kisay ka istorya ng Kristo dia, Pinoy, Amerikano, tanang tao. Abe, kang kinsa man gipunting niya ang pag-ingon niya nga gibuhat alang sa kayuhan sa tao nga dong ipapahulay. Kisa yung gisultihan na ang kaistorya niya da Parisiyo. Di. Wala unya kay First Pope Emperor pa jud to sa lolo ninyo. Kinsa man asa man ninyo basa nga First Pope Emperor sa lolo? First Pope Emperor sa lolo asa man nimo nabasa? Anak ko siya nga, di man ka matawagan. Ano di man kunuhay ko matawagan? Siguro kuan. Ayay. Close. Ano di man ko matawagan niya? Sige, thumbs up na ko niya. Siya araw di matawagan. Siya araw nag-iingog di matawagan. Araw na ingnon niya kita'y mo tawag. Ayaw. Abi pa lang VIP kay ka sa kong programa diri kay gitawag-tawagan na gidaginot jud kubay. Panawag dia. Na ha. Karon asa man imong first pop lolo. Di pasar wala man day mabasa pagka palho gyud nimo. Dia na personal na wa na. Sawa man day mabasa pagka palho jud nimo utok. Wala lagi mabasa verbatim. Kung mao na imong giingon nga way mabasa usa ka dakong bakak, basahi ko no kos Biblia na Happy Sabbath. Sige. Kanina ra mga comment pa jud ka kahatag. Tagay kong sitas Biblia isa ka book. Nga na item Happy Sabbath mabasa na to. Bisa kung sa versus Biblia. Di kay ungot ra ka nang wala man kay messenger unsay walay messenger. Sig na tinuod to ilang giingon no nga kuan na tinuod ilang giingon nga taman ra ning messenger sa Facebook adaw. Abi